Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Usa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Dios nga balaan, Dios nga gamhana, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa, adlaw ta nga Biyernes, pitsa 15 niining bulan sa Enero. Og kini na usab ang inyong alagad sa kahanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madung ako kadalas 3:30 sa buntag Lunes hangtod sa Sabado o kadalas 4:30 sa buntag kada adlaw Domingo sa DXUM 819 Davao. Madung ako kadalas 3 sa buntag Lunes hangtod sa Domingo o adunay replay kadalas 3:30 sa buntag sa DYAG Haperidyo Sagay. Manung ako kadalas 4:30 sa buntag Lunes hangtod sa Domingo sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Manung ako kadalas 4 sa buntag Lunes hangtod sa Domingo sa DYCM Cebu o DYCM FM Bugo. Manung ako kadalas 4:15 sa buntag Lunes hangtod sa Domingo. O ingon man sa tong YouTube channel nga Prince Lark, madungog usab ang ato mga wali kada adlaw sa bisan unsang oras. Kadagatan o kabukiran, ang kapatagan o ang kasapaan, kining tanan, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos. Busa angay kang daigun, pasidunggag pasalamatan, angay ka sa amo pagsimba. Ang kalibutan kawanangan, ang kalangitan ug ang ubang butang, kining tanan, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos. Busa angay kang daigun, pasidunggag pasalamatan, angay ka sa among pagsimba. Mugna mo, O Diyos,
Mugna mo, O Diyos. Mugna mo, O Diyos. Mugna mo, O Diyos. Busa angay kang daigun, pasidunggat pasalamatan, angay ka sa among pagsimba. Mugna mo, O Diyos. Mugna mo, O Diyos. Mugna mo, O Diyos. Mugna mo, O Diyos. Busa angay kang daigun, pasidunggag pasalamatan, angay ka sa among pagsimba. Angay ka sa among pagsimba. Angay ka sa among pagsimba. Ug karon tugot na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulungog, ala na usab nining atong mensahe. Kun bala nung pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 1 hantod na sa bersikulo 8, giingon dini: Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mibalik pagtabok sa lanaw ug miabot sa lungsod niya ug may usa ka paralitiko nga naghigda sa duyan nga gihatod sa pipila ka tawo ngadto kaniya. Nakita ni Jesus ang kadako sa ilang pagsalig kaniya ug miingon siya sa paralitiko: Anak, ayaw kahadlok, kay gipasaylo na ang imong mga sala. Unya may pipila ka magtutudlo sa balaod nga miingon: Nagpasipala sa Dios kining tawhana. Nasayod si Jesus sa ilang gihuna-huna ug miingon siya: Ngano naghuna-huna man kamo ni anang mga huna-hunang daotan? Hain may sayon, ang pag-ingon ba gipasaylo na ang imong mga sala? Kun ang pag-ingon ba bangon og lakat? Karon ipakita ko kaninyo ngang anak sa tao may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. Busa miingon siya sa paralitiko: Bangon, dad ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo. Ug mibangon ang paralitiko ug mipauli. Sa pagkakita sa mga tao niini, nanghadlok sila o gidayeg nila ang Dios tungod sa paghatag niya niining gahuma ngadto sa mga tao. Mao kini ang atong mensahe kon balanong pulong niining takna o kinigiuluhan. Giayo ni Jesus ang usa ka paralitiko: Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. O langit no namong amahan, Dios nga balaan, ani ana usab kami niining takna sa sayong nga kabuntagon. Amo na usab kang gipasidunggan ug among gipasalamatan nining lain na usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, ani ana usab kami karon, migahin na usab og panahon sa pagtuon ug pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Mateo. Ablihin na usab ang amo makasingkasing karon, andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan ini nga mga pulong aron sa kanunay kaming tanan, padayon gayud nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton o nga kaming tanan makabaton gayud sa kadasig o kalipay diya sa among pagpadayon sa pagpangalagad kanimo. Ug akong giampo, O Dios, nga ikaw magapanalangin sa makatauhan nga malipayon kinasingkasing nga nagpadala sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon alang nining buluhatuna. Panalangin ni usab ang makatauhan nga kanunay nagpaluyo sa ilang pag-ampo alang kanako og alang nining buluhatuna. Panalangin ni usab ang masibianan sa radyo nga kung giwalihan kada adlaw uban sa ilang mateknisyan. Og panalangin ni O Dios ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan, labi na ni ato nagawali sa imong pulong sa bisan diin nga dapit. O Dios, pasayloa kami sa amo masala sa pulong sa naunag sa buhat. Amahan, dalay gon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karon makaigsuunan, kinigiuluhan, giayo ni Jesus ang usa ka paralitiko. Na mga igsuon kini ato minsay karon nagahiskot na usab kini sa pag-ayo sa Ginoo sa usa ka masakiton. Og ang masakiton nga giskutan dinhi mao ang tawo nga paralitiko, ang usa ka tawo nga dili na makabangon o dili makahimo sa paglakaw. Daghan ang hinungdan mga igsoon ngano nga ang tawo mahimo nga paralitiko o paralyzed. Ang pulong nga paralyzed mga igsoon nagpasabot na nga wa nay umoy o di na makahimo pa sa pagpangusog. Ang mga hinungdan ngano nga ang tawo ma-paralyzed,
ang uban tungod sa pasmo sa kusog, ang uban tungod kay giatake sa high blood o ma-stroke, ug duna sa tawo nga di makabangon o paralitiko tungod sa polio virus. Kung ang tawo mga ison magrabihan sa polio, ang iyan tiil mo gamay. Unya magsigi ka na siya ngot-ngot og mawad ang gyud kusog ang maong tawo. Og sa atong panahon karon, aduna nay bakuna alang nining sakita nga polio. Ang bakuna mga ison, i-injection ka na sa mga bata aron nga ang mga bata dili nataptan sa sakit nga polio. Kay pait kaayo kung ang tawo takbuyan nining sakita. Pero kung ang tawo abusado, bisang pagwala siya ay polio, pwede gihapon siya nga ma-paralyze. Pwede gihapon siya nga mawad ag umoy, mawad ag kusog, o di na makalakaw kung siya mapasmo sa kusog. Samanang gikan ka na hago, gikan ka gadaro, o ka gikan ka gadagandagan, dayon ang resulta, gipaningot na kag-ayo, dayon pagkahuman, may pahuway kagamay, dayon naligo. Ang resulta diha mga isoon, mapasmo ang atong kusog, o unya mungot-ngot ang imong lutahan. Dayon kung dili ka na siya matambalan, labi na sa mga herbal, dili yun na siya dali nga maayo. Og ang tambal ni ana mga isoon, mao nga himasmuhan ka na siya, gikan sa mga dahon-dahon sa prutas, sama sa dahon sa mangga, dahon sa bayabas, dahon sa abukado, dahon sa nangka, dahon sa santol, dahon sa tubo, og dahon sa kaimito o isar apple, bisag tagtulo-tulo lang kadahon, dayon imo na siyang sagulan og usa ka kumkum nga pinaig nga mais, dayon pabukalan, dayon ipainom ni atong napasmo sa kusog, nan ang resulta hinay-hinay nga mawala ang ngulngul sa mga lutahan, og maangko na dayon ang kaayuhan sa maong masakiton. Kana kung bag-o pa siyang napasmo sa kusog, pero kung maabta nagpila ka tuig mga igsoon, di na nakmadala sa herbal. Na ang mga herbal nga susama niini mga igsoon, epektibo gayod kini, alang sa atong panglawas. Ngani mas maayo pa nga ang pure nga mga herbal may atong imnon kaysa mga medisina. Kay dili kaayo makadaot sa lawas sa tao ang mga herbal kaysa medisina. Kay doon naman gigitawag side effect ang mga medisina. Mabitaw ka na nga kumupalit kag mga tambal, gikinanglan gyud nga dunay resita gikan sa doktor. Kay kung magpataka tag-inom sa tambal, kuyaw kaayo og kini makamugna na usab og laing sakit o balatian. Mo na matingala ka karon nga bisag mo palit kag amoxicillin, kinanglan nga naanay resita gikan sa doktor. Kaya mga tambal nga susama niini kun imo ning gamiton, unya magpataka lang kag inom, mo ni hinungdan ngano nga ang tao makaangko na usab og lain na usab nga sakit. Nang pinakamaayo nga tambal sa tanang sakit mga igsoon, kinig yung gitawag paglikay. Maglikay ka sa makadaot sa imong panglawas. Maglikay ka nga mapasmo ang imong kusog. Sa ato pa kung gipaningot na ka, nahago na ka, ayaw na lang pagbasa-basa. Ayaw na panghimasa, ayaw na pagkaligo, nga naman makadaot na sa imong lawas. Kung inana nga nahago na ka, gipaningot kag ayo, ang imong buhaton, manarapo na lang ka. Unya ayaw panarapo og basa. Kinanglan nga uga ang imong itrapo. Bahala na og di ka humot basta kay makalikay ka sa mga sakit o mga balatian. Kay ulahi ra baning pagmahay mga igsoon, ngani bisan sa mga labandira sa mga kababayenan, mas maayo nga sa di pa manglaba maligo daan. Dili kay inihinog humag panglaba usa pa maligo, muresulta na siya mga igsoon og kadaot sa lawas. Posible pa nga tibihon kani ana nganuman ang imong baga ni anak nagbaga na sa imong pagkusokuso. Unya pagkahuman imo rang gibasa sa tubig ang imong lawas kay naligo ka. Tuod imong paminaw ni anang panahuna murag nindot kaayo kay nabugnawan ang imong lawas. Pero wa ka masayod nga daw sama nga imong gipasubhan ang imong lawas ni anak. Bisan gani ang makina sa sakyanan mga isoon, basta init na kay ang makina labi nag na overheat, unya imong bubuan og kalit sa tubig nga bugnaw ang regulator, ang resulta mabuak ang piston sa imo makina. Unsa pa kani atong lawas mga igsoon, mo nang gikinanglan nga do nagyoy pagamping. Nanita ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 1 hantod na sa bersikulo 8 matod pa. Misakay si Jesus sa kasakayan ug mibalik pagtabok sa lanaw ug miabot sa lungsod niya ug may usa ka paralitiko nga naghigda sa duyan nga gihatod sa pipila ka tawo ngadto kaniya. Nakita ni Jesus ang kadako sa ilang pagsalig kaniya ug mingon siya sa paralitiko, ayaw kahadlok,
kay gipasaylo na ang imong mga sala. Dinhi mga igsoon sa versikulo 1 hantod na sa versikulo 2 kisgutan nga si Ginoo Jesucristo kang iya matinun-an misakay na usab og sakayan og sila mibalik pagtabok sa lanaw og miabot si Ginoo Jesucristo sa iyang lungsod. Og didto may usa ka paralitiko nga naghigda sa duyan og kinigihatod sa mga tawo ila kining giyayungan og ilang gihatod ngadto kang Ginoong Jesucristo. Og niining pagyayong sa mga tawo niining usa ka paralitiko nakita sa Ginoo kun unsa kadako ang ilang pagsalig. Mao kana nga giayo sa Ginoo ang maong paralitiko. Sa ato pa mga igsoon, basta kay dunay pagsalig ngadto sa Dios nan makasinati gyud ta sa kahibulungan nga buhat sa Dios. Makasinati ta sa iyang milagro. Muna nga labing maayo nga hugto nato ang atong pagtuo o pagsalig ngadto sa atong buhi nga Dios aron nga hangtod karon kita usab makasinati sa mga milagro tungod kay sa atong panahon karon aduna usay daghama taong mga masakiton nga nagkinanglag kaayuhan sa ilang panglawas. Naanggihimo sa Ginoo mga isoon aron nga maayo ang usa ka paralitiko. Mao nga giingnan siya sa Ginoo, "Anak, ayaw kahadlok, kay gipasaylo na ang imong mga sala." Niining bahina mga igsoon ato masayran ngang usa sa hinungdan ngano nga kining paralitiko nagkasakit tungod kay siya makasasala. O kung ang sala mo na mupuyo sa kasing-kasing sa tao, muot-ot kini sa kinabuhi sa tao ug maghatod kini og mga sakit. Apan sa diha nga ang tao pasayloon sa Ginoo, amaon tao maayo gayod mga igsoon. Mao na nga kanatong tanan, di gyud nato kalimtan ang pag-ingon Ginoo pasaylo ako. Para nga malimpyo gyud ang atong kasing-kasing aron nga ang mga sakit usab apil nga maanod, apil nga mogawas sa atong kinabuhi aron nga kita makaangkon gayod nining gitawag milagro nga gikan sa Dios. Padayon ta sa bersikulo 3 matod pa unya may pipila ka magtutudlo sa balaod nga miingon nagpasipala sa Dios kining tawhana. Nasayod si Jesus sa ilang gihuna-huna ug miingon siya, "Nganong naghuna-huna man kamo ni anang mga huna-hunang daotan? Hain may sayon ang pag-ingon ba gipasaylo nang imo mga sala? Kung ang pag-ingon ba, bangon ug lakat. Karon ipakita ko kaninyo ngang anak sa tao, may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa masala." Busa mingon siya sa paralitiko, "Bangon dad ang imong gigdaan ug pauli sa inyo." Unya mibangon ang paralitiko ug mipauli. Sa pagkakita sa mga tao niini, nanghadlok sila ug gidayeg nila ang Dios tungod sa paghatag niya niining gahoma ngadto sa mga tao. Dinhi mga igsoon sa versikulo 3 hantod na sa versikulo 8 giskutan nga samtang mingon ang Ginoo sa usa ka masakiton nga di na makabangon nga matod pa sa Ginoo, "Anak, ayaw kahadlok, kay gipasaylo na ang imong mga sala." Samtang kini nadunggan sa mga magtutudlo sa balaod, mingon sila nagpasipala sa Dios kining tawhana. Kini nagpasabot mga igsoon nga bisag asa ang Ginoo mo adto, duna gyud mga tawo nga naniid kaniya. Dunay mga tao nga nagbantay lang nga masayop siya. O ninimbahina makaingon kita nga di gyud tanan ang mga tao nga miadto sa Ginoo ni atong panahuna nga mituo kaniya. Dunay gyud mga tao nga naniid lang. O ang mga magtutudlo sa balaod wa sila malipay sa dihang miingon ang Ginoo ngadto sa masakiton nga, "Anak, ayaw kahadlok, kay gipasaylo na ang ibong mga sala." O tungod nini miingon ang mga magtutudlo sa balaod, nagpasipala sa Dios kining tawhana. Apan nasayran si Ginoo nga sila nagsulti niining mga butanga. Mao kana nga giinan sila si Ginoo ngano naghuna-huna man kamo ni anang daotan nga mga huna-huna. Hain may sayon sultihon, "Ang pag-ingon ba gipasaylo nang imong mga sala ug ang pag-ingon ba bangon og lakat?" O giinan sila si Ginoo nga karon akong ipakita kaninyo ngang anak sa tao may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. O giinan dayon si Ginoo ang usa ka taong paralitiko, "Bangon og dad ang imong gigdaan og pauli sa inyo." Nining bahina mga igsoon makaingon kita nga kun ang tao pasayloon na sa Ginoo sa iya mga sala, nan ang milagro magabot gyud sa kinabuhi sa tao. Kaya ang usa sa hinungdan ngano nga ang tao magkasakit tungod sa sala mga igsoon, mao kana nga atong likayan ang pagpakasala aron nga masakit dili moduol kanato. Kaya ang sakit mga igsoon bunga kana sa daotan, apan ang kaayuhan bunga kana sa gahom sa Espiritu Santo. Ug human gisultihan sa Ginoo mga igsoon ang paralitiko nga bangon ug pauli sa inyo, mibangon ang paralitiko ug mipauli sa ila. Kay bulungan kaayo mga igsoon nga sa pulong lamang sa Ginoo naayo ang maong masakiton.
Wala na nagkinanglag mga herbal, wa na nagkinanglang pag mga himas mo sa kusog, og diha-diha dayon naayo gyud ang maong paralitiko. Pag-ingon si Ginoo nga bangon, pauli sa inyo, mibangon po dayon, umitindog dayon ang maong paralitiko. Sa ato pa diha-diha dayon mibalik ang iyang kusog. Mao kana nga nakahimo siya sa pagbangon, og nakahimo siya sa paglakaw, og nakauli siya sa ilaha, nga wala na'y nag-aga kaniya, og wala'y nagdayong kaniya. Nining bahina mga igsoon, makaingon kita nga pagkagamhanan gayod kaayo sa Ginoo. Og nining bahina sa mga igsoon, makaingon kita nga kung kita may pagsalig sa Dios, naagyod ang iyang gahom, naa ang iyang milagro. Og nining bahina, makaingon usab kita nga kung ang tao pa sa iloon sa Dios sa iya masala, nan mag-abot usab kaniya ang mga milagro. Namatod pa mga igsoon nga sa pagkakita sa mga tao niini nang hadlok sila og ilang gidayeg ang Dios tungod sa paghatag sa Dios nining gahuma ngadto sa mga tao. Og ang mga milagro nga sama niini mga igsoon, posible usab nga mahitabo sa atong panahon karon. Kaya ang atong Ginoo walay kausaban. Siya mao sa gihapon, kagahapon karon og sa walay katapusan. Busa atong isalig ngadto sa atong Ginoo ang tanan aron nga kita usab pasination sa Dios sa iyang pagkamaayo ug sa iyang milagro. Panahon usab nga kung magahimo sa pag-ampo, akong gengyo ang tanan sa pagpangluhod, atong piyungon ang atong mamata. Niatong dunay balatian, ihika pang imong kamot sa radio. Niatong dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andama na, kay maghimo na usab ako sa pag-ampo, uban sa awit nga naguluhan, sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa mga pulong nga amo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga ang imong gahom kini walay limit alang ni ato nagkinanglan niini, bisan pa ang pag-ayo sa bisan unsang matang sa masakit o mabalantian tungod kay diha kanimo walay imposible. Ginoo pasaylua kami sa tanan namo makasalanan sa pulong sa una-unag sa buhat. Ugasi amo makasingkasing og himo akining putli sa imong atubangan og panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom. Iiwais tanan dagway sa makadautan og solbara o Dios ang amo mga problema. Og bubuhi kami o Dios sa imo mga panalangin labi na sa makatauhan nga malipayon o kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulog mga halad. Og ang pingay ila makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamuhi kayo, panauban, painadlaan lang mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios sa makatauhan nga nag-antos sa masakit o mabalatian sama sa insomnia, nervyos, sakit sa kasing-kasing, arthritis, high blood, diabetes, obo, sipon, hilanat, cancer, goiter, ulcer, tumor sa utok, patulon, mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapa sa tiil, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamanan nga ngalan ni Ginoso Kristo akong giabog o ginginlan, ama datang espiritu masakit o mamalantian, gula ka mo pahawa sa ngalan ni Ginoso Kristo. O Dios milagruhi ang kadausa maluoy ka. Og baguha sa ingpit imo makatauhan, og himuang ang tibok pamilya magiusa sa pag-alagad kanimo, og hatagi kalinaw amaong panimalay. Ihatag sa bang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapobrihon. Og amo sang giampo ang kaluwasan sa daghang pa makatauhan, gikan sa silangan, kasadpan, amihanan, ingon man sa bagatan. Og kaloy o Dios ang tanang gipablisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso og epektibo silang paggamit niini sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Og itugot usab nga sa matag adlaw o gabi labi na nining adlaw nga Biyernes nga ang imong langiton tabang kaloy grasya pagpanalipor pagpanalangin amo na usab nga maambitan sa ngalan ni Ginoso Kristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karong Enero 17 adlaw nga Domingo, ang ato nga mong schedule anha paghimuon sa residensya ni Tatay Ricardo ug nanay Josefina Urot
Alas 9 sa buntag sa Sagay Bourbon, Cebu atbang sa school dool sa crossing para Bourbon. Pagkalauna, ana sa residensya ni Rimi og Nini de la Fuente sa Pau Proper Daan Bantayan, Cebu. Pagkalas 3 sa hapon sa residensya ni Nanay Faye Luna sa Dehagon, Medellin, Cebu. Enero 18 adlang Lunes anha sa residensya ni Ninita Luga. Alauna sa hapon sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing Unang Gamay sa Bano Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Huwag ang ato schedule sa Masbati aduna na usay kausaban tungod kay ang akong ipadala nga lana sa Olibo na sipyat ang pag-deliver niini og miabot hinoon sa Metro Manila. Huwag paabota lang ninyo sa pipila kaadlaw ang ato schedule sa Masbati. Enero 19 adlaw Martes, anha sa residensya ni Nanay Evelia Villamor, alas 8 sa buntag sa Proc G's Waling-Waling Street, Compostela, Davao de Oro, atbang sa Motor Parts. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Nanay Rose Biho sa Proc 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, tupad sa Exalt Jesus Fellowship, dapit sa Maytalisay. Enero 22, anha sa Poblasyon Josepina, Sambuanga del Sur, sa Proc Mandasigon, atbang sa Petron Gasoline Station, alauna sa hapon. Huwag inyo sab nga makuha ang atong lana sa Olibo sa panimalay ni Mercy Panso sa Riverside, Don Victoriano, Misamis Occidental. Enero 23, adlong Sabado, anha sa Grandstand sa Tagbilaran City, alas 8 sa buntag. Enero 24, adlong Domingo, anha sa Cocodine Plaza, alas 10 sa buntag sa Hakusalem Street, Cebu City, luyo sa City Hall atbang sa PNB, tupad sa Notary Public, dool sa Yotibo. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotunda, Cambihuan, Danao City atbang sa Junk Shop. Og sa Enero 24 gihapon, anha sa residensya ni Tatay Ildi ug Nanay Lita Bertusio, alas 6 hantod sa alas 9 sa buntag sa San Isidro Calatrava, Negros Occidental. Pagkalas 11, anha sa Staff Aguinaldo, Toboso, Negros Occidental, sa May Waiting Shed sa Crossing para Bugang. Enero 30 adlong Sabado, anha sa residensya ni Tatay Norberto Siscar, alas 6 hantod sa alas 8 sa buntag sa Crossing Vito Escalante City, Negros Occidental. Enero 31 anha sa terminal sa Sagay City, alas 6 hantod sa alas 8 sa buntag. Huwag alam niya itong gusto mo tabang ning buluhatuna, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-4-550. O kung makapadala na ka sa imong tabang alang ninyong buluhatuna, i-text ka na ko ang kompleto nga detalye aron nga ako gayong madawat ang imong gipadala nga tabang. Imong i-text ang imong ngalan, ang kantidad sa imong gipadala ug ang control number. Ug ayaw pagsalig nga mo-text ka na ko ang phone shop kay ang ilang i-text ka na ko dili kompleto. Mao na nga ni ato nakapadala na, mas maayo nga inyong i-text ka na ko ang kompleto gayod nga detalye sa inyong nga pagpadala. Aron dili mahimong usik o sayang ang imong kahago sa pagpadala, labi na gyud ang kantidad sa imong gipadala. O kini akong pagwali sa radyo, madungog usab pinagi sa YouTube, i-search lang ang akong ngalan ug ayaw kalimot sa pag-subscribe sa aton channel nga Prince Lark. O kung adunay advertise, palihog ayaw i-skip, pero taas kaayo, pwede nga imo kanang i-skip. Palihog usab i-subscribe ang channel sa akong mama nga Nanay Linda. Ug hanto na sab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa Balang Espiritu, mana kanunay kanatong tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Dios, di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios sang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kay Pastor Isto Jim Bation, ikaduhang Korinto 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.